Shoutout kay CARDO, Part 2. Okay, so last year mga Meg, February 5, 2020, nag-shoutout kong Uncle CARDO. Then, second shoutout na to na ako nga na-vlog. Kaya ang pinaka-first good na ko nga gi-shoutout kay si Gabo man. Katong sa Make It With You nga salida. Ingon sila, ay padala day, salida ra na. Ingon ko na no, walay tao nga tinuod ingon ana. O salida ra na. Pero in reality, daghan mas labaw pa ana. May na lang si Gabo, bisag playboy, at least hits suraan. Ang uban ka dira, excuse me sa mga naligsan. O diba, dali ra kayong panahon, nag 1 year ra dayon. Pero unsang gitabu ako nga imong sitwasyon karon, nagkalala man hinuon. Baligpila na gani imong kontraron, ulit sa atong panghinganlan. Si Tia Lily ang First Lady, si Arturo, si Hipulito, Mariano, Lito, Turo, napasinang Virgie nga niga kayo, nagsamutan pang Noy Ramil nga may balak pa mo trader nimo. Sensya ka na kanina. Bastos talaga yan eh. Akala mo kung sino? Tutusin. Siya naman din may dahilan kung bakit namatay si Aliana. Paita ba ng kinabuhia? Napuno naman ungas kontra? Unsa naman kol? Padayon ba baka or undang na? Grabe naman kahaguan ng salidaha. Tanawa ka ron, gibiyaan akong day Aliana. So makabilang bahay na samtang ikaw, nagpabiling na puno sa problema. Unsaon naman ni Ron Cole nga napilay naman ka? Pwerte ng pabura sa mga kontraan ng buhata? Pero grabe Cole, DMD jud kayo ka uy. Kapila na gani ka napuruhan sa mga kontra? Grabe hantod karon buhi pa man jud gyapon ka. Unsaon naman lang pagwagi sa mga kalaban ana nga imong kinabuhi dili man nila mabasta-basta. Kana si Madam Lily pila nakatuig anang salidaha, pero ang bangs wala gyapon matando. O ang batasan perte pagyapong salbahisa. Huwag mo akong sumbatan. Si Arturo naniguang na lang, pero igo ra gyapon sunod-sunuran. Pero na lang tan ang garbo basta si Lily na hisgutan. Nipuno pa ni si Mariano nga wala sa lugar ang kahambugan. Feeling president na kayo pero di ay to. Walay alamag ug walay kalibutan. Igo ra ba siya sunod sa sugo ni Lily. Nya karon ni Ili na pud og ni Renato. Kani pud si Renato, perti pong kakulba og background. Imbes si CARDO raw tay kontra, karon nag-unayay na noon sila. Ako ang nagbigay sa iyo kay Mariano na ginagamit mo ngayon. Ako ang nagre-resolve ng lahat ng problema mo, Lily! Ako pa rin ang nasa palasyo. Ako ang masusunod. Si Day Ilin, di ba taas kay pangarap ang mahimo siyang first lady? Tan-aw na to di ba ka alkansi? Nga naara ba to siya'y dugo nga pagkatigre? Gusto ko maging first lady. Tinabaho ko na maging first lady. Dito, siyang pagka-obsess ni Day Aliana, gusto na kay niya patyon si CARDO. Na nagtuod di kakul nga kasarang juga ato. Kasi ninoon nga kay musunod ni Aliana nga mag-outro sa Probinsyano. By the way day, sa mga wala kakita sa kong shoutout ni Lito, nara sa description box ang link. Silpisad kayo nga na kay makitang lain sa? Basta tambag lang jud na ako. Basta tambag lang jud na ako. Ay lang jud pag dumot og pa ni mouse niya. Pass is pass. Ayaw na lang na daginuta. Mabikil na pud niya na si Uncle Card sa imuha. Lisod naman kay nakuntahon si Dalisay. Kilabaw po na sa iring nga dugay mamatay. Mahuman na lang na imong kontrata sa ang Probinsyano. Pero si CARDO, buhi pa jud gihapon kaayo. So ay nalang papuga. Kadili na ba dyan na niya atrasan? Sa unsang kasiha sa kontra. Basta po sa akong shoutout kay Aliana o shoutout na ko kay Madam Lily. O diba, hapit na nako sila mahurot. So, anhi na puntang tiya Virgie nga nabash nagbaayo. Kabaluminay nga dili lalim imong kaagi. Pero ayaw puntang palabi sa imong kaangri. Sobra na jud kay ka kasakit manulti. Yaw about ni Lito, puros na lang kapag daig niya. Wag kabalo, siya'y nakaingon na tong nahitabo ni Aliana. Over na jud kay ka auntie. May pag-iampo na lang nimo ang tanan, mas makatabang pa. Di kay puro na lang ka pang blame. Lo ka daunsa. Kaya bala kung ano gusto ni Gato. Total siya naman ang nasusunod, di ba? Kaya nga naging sunuran sa kanya si Eliana. Ikaduha po na nimo si manager ay trader nga upaw nga bayute. Isuk maganda ganing CARDO tungod sa kalagot. Dayon pud noon siya arte-arte.
Banay pa dapat nakasabot juga niya. Papugay utang kabubuton. Musagwa ka niya tabangi sa una. Mahala kuyog ng lito. Tanaong tanay mong kalaki. Wala na ba'y mahay na mag-una? Naara jud diya sa uwahi. Back to Uncle Cards. Paliyog lang jud kul paayo na. Luwasa na to dito si Mang Teddy ug Diana. Wala na rabay laing makaluwas ato kung di ikaw ra. Siyempre, lisod po si Lolo Delphine nga ikaw may bida. And speaking of bida, unsao naman na aron kul? Wala naman kay leading lady. Panahon na ba para mapulihan si Day Ariana? Oops, disclaimer lang, walay personalan aniha. Salida tong gihisgutan dili tinuod nga istorya. Siyempre, kung true to life yang story, hindi dapat dili dayon ilista ang bana or asawa abig patay na. Of course, ang pasabot ang mupuli ni Aliana as love team ni Cardo anang salidaha. Knowing nga dili man jud siya mahutdag leading lady dira, diba? Mga Salvador, Bella Padilla, Yasi Persman, murag klaro pa sa antipara kasi Jane De Leon sad na asliya. Nakatagaan ko sa. Siyempre, updated biya ta. Pero mangutana lang ko kulba. Sure na ba jud ka nga kaya pa? O panahon na para tapuso na ng programa ha? Kung ako pangutanon, padayon na lang jud na cool. Kay kanang mga nagsigig bash, nagkisyo na pulaan na daw sila. Klaro kayo, tanawan gihapon na sila sa Probinsyano, pila pa'y pusta. Storya ragod na nila para naalay masulti. Pero ang tinuod, ang ubang basher, wala lang jud ay signal ilang TV. Charot lang. Ingon dayon, unsa naman ning salita ha? Nagkabati naman ang istorya. Na unsa naman ni, oy wala pa man gihapon natapos. Kapul, biya ana, oy wa may kahumanan. Hala no? Pero nagsige pagyapog tan-aw ang kanahan. Oh, sorry for the word. Basta kung stay strong ug laban lang jud gihapon sa imong kinabuhi. Naikog na ra bang mga superhero sa imuha? Eperte na jud nimo kagahi. Basta kung saan pa kanila pagpusel, magbabilin na gihapon kang buhi. And congrats gihapon kaayo. Kitag-as pag yun gihapon ka ay rank ang Probinsyano. So padayon ug akong balikon, laban lang. So diri na lang kukutob, diri na lang kutaman. Daghan ang ni-support ug nisalig sa imuha. Maong padayon na ang imong pinaglaban. So before ko mag-bye-bye, mag-shoutout sa tas mga supportive nga katawhan. So shoutout Famila Mitchell, Dian B. Garcia, Christine Kralabal, Jenny Bisera, Egg TV, John Galabin, Chibi Vlogs, and to her asawa nga si LG Serna Game Farm, City Anisa Batunggara, Naasa Vlogs, Kela Flores Gapul, and lastly of course, Auntie Alma Sol Felix from Canada. And mga Meg, I hope i-like and follow ninyo ang akong Facebook page, Nitch 2.0. God bless you everyone, and I thank you! Oh.